Usahay ko ta kita, gusto mo lang tag-enjoy-enjoy. Pero ang pagpuyo ba mo na importante, nga hastagan ining nagwali, ambot nakapuyo sa gani. Di ba? Niyang anong di man takapuyo, kay dili kayo klaro ang atong pananaw sa atong isig katao. Bisan pag magsigit tag simba, bisan pag nihikap na si Jesus nato, naa di ay gyapoy porsyon sa tong kinabuhi nga di klaro mo na ang buta dire iyang ang unag yung process iyang gigunitan ang kamot nya gidaan niya palayo sa balangay pasabot ang katong community ba nga tuwa siya dito gipalayo siya kay kani manggod sang community usahay mao ni mohatag natong kultura nga maglisod tag kakita sa kamatuoran sama na karong kultura nga pwede na gid nang magpuyo-puyo. Di ba? Kultura naman aron. Napaday mauwaw nga magpuyo-puyo, way mga kasal. Napaanay mauwaw? Wa na oy. Sa una ang mga babae ug lalaki magkuyog na gay na niya makapuyog balay nga sila ra duha way kasal purting uwawa ana, magminyo gidayo na. Pero karon, wow, tagutloy anak, tagilmay anak, tag 20 na katuig, wala. Nga naman, wala sa imong buyag. Kultura naman na. Karon, napaday mauwawa ng mamapdos ang babae, niya way bana. Napaday mauwawa na, na magbusyad-busyad ang tiyan, maglakaw. Kultura na na, di na ta mauwaw eh. Di maday ko mamapdos. Di na ta manaway. Di ba? O di na sila magilty ba? Nganong namapdos man kumuha man ko'y bana? Di na. Kay, ay da, accepted na na. Nabuta na tas kamatuoran ba nga? Dakong di kining saha di ay. Kanang magtipon-tipon, magkunuhay, magminyo ang lalaki o lalaki, niya babae o babae. Wa na may mabuyag na. Di naman sa sila mauwaw, isog naman gani hinoon kayo na sila, amo ning katungod, amo ning right. Oh, yes. Humanly speaking. Pero ambot ka ha, ang Ginoo. Maubasag ka na iyang gitanaw nga inyo ng katungod. Inyo ng right. Sa titubag na to sa Salmo. Ang nakatagan, duol-duol mo sa Ginoo. Ako mangudigo lang sa ko eh. ang maghimo sa katarungan magpuyo diha sa balaang bukid sa Ginoo. Justice, katarungan. Basi ang kaning atong gitawag og katarungan para nato matarong pero batik na di ay moto gidaan ni Jesus ang buta palayo sa mga tao aron makafocus ang buta nga sila ragyoy mag-istorya sa Jesus. Kining pagsimba, kanang pagampo, kanang pagrosaryo, mura mo ana og gigunitan, mura ta ana gigunitan ni Jesus palayo sa kalibutan. Langlitan sa inyong balay, magrosaryo mo isip pamilya, pag ngang TV, pag ngang cellphone, manimba sa din pag nga ang inyong cellphone, naam sa uban nga nakaunang cellphone, inigtingog, kita naman hinoybiyaan. Mulakaw naman noon dito aron mo tubag niya mo balik dayon manguros og balik nga na ako na nang yawa ini balik na sad niya mo tubag na sad mo tingog na sad ala daga na sad adto tubag na sad ang uban di mo dagan pero magsiging reply ay sa dia pagsamok-samok kay nagmisa pa dugay mo kay na human pumili ani parian libakon pagbalik wa kabiya ba og dagan kay ron mga anak dili makabiya sa ilang cellphone, sa ilang mga kaning Facebook, sa ilang chat, di kabiya. Aron lang makighiusa ni Kristo. Muna ka ng pag-rosaryos panimalay, niya i-off ginata ng mga gadgets, niya magtingob mo rosaryo, mura mo ang nagigunitan ni Jesus palayo sa kalibutan. Aron makafocus o paminaw. Niya gipangutana din ni Jesus ang buta. Niya, na nakay nakita siya kita kong mga tao pero mura ra magkahoy galakaw-lakaw lingi ako nun na imong tupad unsa ma tao na sa tanaw nimo
Klaro? Klaro nga tao? Usahay ra ba? Ingon ani sa ta nga ang tao equivalent sa kahoy